So hello mga kabay, maayong gabi ninyong tanan. Karon naa na pud ko'y application nga i-share sa inyo ha. Kani nga application makatabang ni aron mahibaw-an nato nga ang ato ang partner or uyab kung naa ba siya ka-textmate o katawag-tawag sa iyang cellphone or naa ba siya ka-iring-iring or ka-ismiringhoy nga lain. So kani nga application mo save ni siya og mga gipang-delete nga mga messages or calls nga mga tawag ba kanang mga pang-erase kay syempre i-erase gina nila kay labi na gid og padulong na sila uli, so ilagi nang limpyuhon ang ilang cellphone. So kani nga application ma-save didto ang katong gipang-delete nila nga mga messages, makita ra gyapon dito. So kay di man gyud nato kalikayan nga magduda ta sa atong partner or atong mga uyab nga adunay secret labi na kung LDR ang relationship or tuwa sa layo magtrabaho ang inyong mga bana. So kini aplikasyon na mo ni ato ang gamiton aron mailhan nato kung nagluib ba sila or do na bay ka iring-iring. So ang inyong buhaton kung inig uli sa inyong partner, atik-atiki gyud aron maulaman ninyo ang ilahang cellphone kay kini nga application adto man ni nato i-download sa ilahang nga cellphone. Umuna nga paningkamot jud mo nga makahula mo sa ilahang cellphone. So sa dili pa di nako i-padayon ning ako ang video, mao ni siya ang ako ang channel Aris1 TV. So kung nagustuhan nimo ang ako ang tutorial, palihog kog subscribe ug pinduta pod ang notification bell para ma-update pod nako mo sa ako masunod nga mga video. Sige, salamat. So padayon na ta. Naa na kunuhay sa imong mga kamot ang cellphone sa imong partner o uyab. So ang imong buhaton adto ka sa Play Store. Unya pagkahuman i-type nimo ang SMS backup and restore. So kani SMS backup and restore. So kani paghuman imong i-install. So kani nga application paningkamote sab nga matago nimo ni siya sa iyang cellphone. So karon dili ta mahalata nga naay gi-install sa ilahang nga cellphone. Akong itudlo sa inyo ha kung unsaon pagtago kay ang mga laki di na sila mahilig magkutin sa ilang cellphone. Mahilig og dula mag-download na sila og ilang games pero di na sila mahilig og kuan kasagaran ang ako ang na batayan nga mga lalaki di sila hilig. So aron tadi mahalata ato ni siyang taguan nga application. So paboton lang nato nga ma-install ni. So nahuman na atong i-open niya. Get started. So i-allow lang nato, allow pag yun. So dinhi allow SMS permission to back up and restore messages. So dinhi i-set up na to ang backup. I-back up. Set up. So ang gusto nato diri nga mahibaw-an ang mga text messages ug mga tawag. So ato ni siyang pero kung gusto ka nga ang messages ra, mga mensahe ra, imo na siyang i-on, pero ang ako ang gusto kaning duha, kanang mga tawag o kaning mga messages. So pagkahuman ato sang tan-awon diri kung na on ba ang attachments and media. Unya i-on pud nato ang all messages kung naka-on ba na siya. So next lang nato. So dinhi, where would you like to store your calls and messages? Asa man na dapat i-save ipang-delete nga mga messages. So ang atong pilion kaning your phone, i-on lang nato. So ang ato ang maayong buhaton ani kaning your own folder mo atong i-on. Ito na to. So magbuhat ta og ato ang bagong folder para adto na to itago ang katong
mga messages or mga calls. So ato lang na siyang pangalanan o sikreto. So, okay lang na to. Sa paghaman, allow access to sikreto. Ayan, allow lang. Allow lang na to. Okay. So pagkahuman, next lang po na to. So yes. So dinhi, ang maayo dinhi nga i-on, ang pilion ako kay kaning weekly. So advance option, kamo na lang ang magbuot kung pwede raman po ni siya o kuan i-schedule nimo kung ano sa, pero ang ako ang gusto weekly. So back up now. Back up now. Okay. Dinhi, so mana itong nasetanan. So dinhi, atong pangitaon dinhi, di ani siya, mo ni siya ang application. So parang dili ta halata, ato ni siyang pangitaan o itipon na to siya sa kung asa ang daghan nga sulod na isulod. So diri sa folders, ini sa folders kay daghan man gid ni siya, or asa ba, or diri ba sa Google dinhi, or pwede raman sad maghimo taglain. So maghimo taglain nga mga folders kana bitang dili kaayo magamit nila. So maghimo ta kaning iManager o kani siya to ni ipantapok dinha, itapok na to ni mga kanang dili na gamit nila ba kani siya. So kana mangita pa jud taglain. So kaning drive ato ning ipang butang dito. So pagkawas lang sa nato ni kaning do, wala sila kalibutan unsa ni. So wala na sila ana. So kaning mga relo, unsa pa ni mga recorder. So mga recorder ato na siyang itapokon. So pag ato na tapokon, so pagkahuman ato ni siyang itapok dinhi. Tapos na isulod na to siya diha. So kaning recorder ito sulod na to dinha. So muna siya. So ato ni siyang taguan diha, itago na to dinha. Pagkahuman kaning tibok folder ato ni siyang itapok dinhi sa kanang sa mga may daghang sulod. So dinhi sa sunod ani mangita ta og kanang area nga dinhi ato ni siyang taguan, ato ni siyang ipadapit dinha. So di na halata. So mao na to, ato na siyang na-download ani iyang nga cellphone, ato na sa nataguan. So atong sulayan nga naay mo text aning iyang cellphone. So sulayan na to og text. For example, naay mo text niya. Mo text iyang number. Mo text na ang iyang ka-fleng-fleng or ka-ismering hoy. Hi babe. Hi babe. Hi babe. I miss you. I miss you. I miss you. So send na to. So send na to. Pabuto na to. Okay, naanay ni abot. So kani naanay ni abot. So hi babe, I miss you. Kani nga message ato ni siyang tan-awon dito sa atong application. Inhi atong tan-awon sa application kung naabot ba siya. So atong tan-awon. So dinhi back up and restore. So atong tan-awon kun back up now. So i-back up sa nato kay aron makuha nato to siyang messages. So back up na, okay na back up na to siya. So ato na siyang i-check kung tuan na ba siya sa application. Okay, view details. Ito ang view details. Okay.
Okay, October 28. So karon. Okay, atong tanawon kung naa ba siya. So naa, hi babe, I miss you. So naa dinhi. So kay padulong man siya uli, iya diliton sa iyang messages. So iya ni siyang midiliton diri. So kani aron di siya masakpan. So iya ni siyang diliton. So iyang i-delete. Kana, i-delete niya. So wa nay makita o wala na. So nig-open na to dinhi sa messages, wala nay makita. So ang atong buhaton, adto ta sa atong application nga gihimo. Diri. Atong tan-awon kung naa ba gihapon ang iyang gi-delete nga message. Tawa ha. Okay, naa gihapon, di ba? Atong punan og text. Atong daghanon og text para maklaro jud. For example, nanasay ni text niya nga lain. I love you very much. So, kung naailaing mo text, ato sa nang makitaan kung ang number dito. So, I love you very much. Dear Baron. Kung sa ilang tawganay. So, ito ato ang sulayan of text na po. So, na po ilang babae or isa ba? Okay, I love you very much, dear. So, kani anasad niya. Ito pa yung punan. So, na pa jud. Punan pa jud na to. Magkita ta lab. Ingon nasad ang usa, magkita ta lab. So ato sa ning isend. Ito ba yun makitaan dito? So naanasad. So nanasay usang ni text. O atong basahon diri sa messages. Okay, naay duha ka messages. I love you very much, dear. Ang usa, magkita ta lab. So ato ning tan-awon dito sa application. Okay. Okay. Tan-awon na to kung aduna na bakoy text. So, dinhi i-back up na to. Back up. So, back up. Yes. Back up. Okay. Kani sakpa na gini. Okay, karon nasa ni text. Okay, di ara magkita talab. I love you very much, dear. Naasa naasad ang number. Ang nakarindot diri mga bay kay makita na to ang number, pwede na to siya tawagan kinsa tong nang text ato ang mga kapartner. So, mga himanos. So, dinhi, kunuhay, yan na po ning diliton kay muuli na lagi siya. So, okay, kani. Iyan na sa ning diliton nga message. Dilito na sa niya kay hadlok siyang masakpan sa iyang asawa or uyaba. So, muuli na gud siya. So, tan-aw na to dito kung nagpabilin maghihapon. Kani. So, dito na maghihapon. Okay, view details. So, dinhi. Okay, naaragi hapon. Ara. So, mao ni guys, ang pinaka nindot nga himuon sa mga asawa or mga uyaba nga nagduda ta sa akto ang mga partner, mga uyavers, kung naghimo ba sila milagro dito sa layo. So, mao na siya sang trayan o miss call o kunuhay na ay nitawag niya. So atong sulayan. Okay. So di na. So na nag-miss call. So kato nga miss call atong tan-awon. Tira. So atong tan-awon dito sa application kung tuwa ba dito ang miss call. So, dili. Okay. Balik ta.
Okay. Tanaw na to diri kung doon na by miss call. Okay. Tanaw na to. Okay. O diba? Naa dinhi ang miss call. Okay, naa. So, October, kay karon parehara nga oras. So, atong tanawon kung magpabilin ba ni siya gyapon diri kung iyang diliton sa kanang call logs dito sa iyahang dialer. Atong diliton ang nag-miss call. Ina siyang i-delete. So, delete. Okay, pagkahuman, balik ta dito sa application kung nagpabilin ba nga ang katong nga ni miss call niya naabaghapon. So, tanaw na to kung naabaghapon. Okay, naaraghapon siya, di ana. Naaraghapon siya, so di ba? Effective gini siya nga application. Okay, nakuha ba ninyo mga kabay? So, mao ni ang inyong buhaton kung nagduda mo sa inyuhang partner. Kung naabay ka ismiringhoy nga lain, naabay ka textmate, unya, maglimod-limod ba? So, di man yun na mo tugan, basta ismiringhoy na hisgutan, di ba? So, maura ko mga kabay, manghinaot ko nga inyong nakuha ang ako ang pagtudlo sa application sa inyuha para makatabang aron masakpa na to ang ato ang mga partner or mga uyab nga adunay laing kairing-iring o kaismiringhoy. Okay, salamat sa pagtanaw sa akong video mga kabay.